karon. Tubago na to ning iyahang pahayag mga kaigsunan. Nga ang nahimugso bata gyud. No? Dili gyud tao. No, mo ni mga pirangga no, may gabi, may buntag, may hapon sa tibok kalibutan no. Three media apologetics. Defend the truth. Pasagahan na to ang mga basher o supporters. Padayon lang mo kay nga naman ay importante nagwalit nga wala ta nasakitan. Nagwalit ta sa kamatuoran hantod sa pagbalik diri sa Ginoo. Bahalag tao guntag buang-buang, bahalag tao guntag pini, bahalag yayagaan ta padayon to sa pagwalit. No, sa maayong balita. Kay nga naman ang Ginoo hapit na mobalik. Mag-ampo ta. Diyos na mo nga balibing gamahanan tabangyan sa Ginoo sa pagsaysay nga ang bata. Ang bata dili tao. Sumala sa balaan nga kasulatan. Kito bago na to magkaigsunan sa ang usa ka pahayag sa usa ka Seventh-day Adventist nga apologist nga matud pa niya ang bata dili gyud tao. Iya paging gibase na sa Biblia. Ato nang susihon sa Biblia kung tinuod ba nga dili tao ang bata. Okay. Sumala sa Roma 6 bersikulo 23, nagisgot diha sa sulat ni Apostol Pablo nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Klaro gina na sa Biblia. Karon sumala usab sa Biblia usab sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12, nagikan ang kamatayon sa usa ka tawo nga mao si Adan. Og mikaylap ang kamatayon sa tanan katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Sa ato pa, ang bayad sa sala mao ang kamatayon kay nakasala man ang tanang tawo. So therefore, ang bata kay mamatay man, tao siya. Kay mamatay man, tao siya kay mao may gisgutan sa Biblia nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon, yang bata kay mamatay man. So tao siya. Karon dugang paginiana unsa ingon diha sa Salmo 51 bersikulo 5 sa sulat diha sa Biblia nga usa ka pahayag ni San David, ni David. Unsa ingon ni David? Sa diha nga naapa ko sa sabakan sa akong inahan, makasasala na ako. So klaro gid kaayo nga si giangko ni David nga naapa siya sa sabakan sa iyang inahan, gisabak pa siya, gimabdos pa siya, makasasala na siyang daan. Nya karon kay giangkon man ni David nga makasala siya, nya sumala sa Roma 6 bersikulo 23 ang bayad sa sala mao kamatayon. Og sumala sa Roma 5 bersikulo 12 nga ang kamatayon mikaylap sa nang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Therefore tao ang bata. Sayop ang iyong panudlo 70 Adventist. Nya karon unsa ingon diha pagid sa Biblia sa Juan kapitulo 16 bersikulo 21, nagisgot diha nga niingon diha nga inig ka tao nasa bata. Tao, inig ka tao nasa bata, malipay ang ginikanan. So inig ka tao, wala nag-ingon diha nga inig ka unggoy, inig ka baboy, inig ka iro. Tao gyud ang bata. So mao na diha sipyat na yung panudlo 70 Adventist. Mao na magbantay, magamping ta dinay ta motutuwa nga panudlo kay dili gid na kamatuoran, kabaka kana. Mao na, God bless you all. Pastilan lagi.